May adlaw mga ka-brothers. Karon ako ipaambit ninyo bahin aning leap year nganong diha sud sa upat ka tuig nagyo isa ka tuig nga ang February 28 raunta siya kutob mahimo gyud siya nga 29. Nya kaisa ra pud ng 29 mogawas sud sa upat ka tuig. Subot pasabot na itulo ka tuig nga 28 ug na isa ka tuig nga 29 sa buwan sa February. So munang leap year nganong na may musubra nga 29 kanang isa ka adlaw, no, kanang ika 29 instead nga 28 ra base sa mga astronomers naga-study diha sa NASA nagi leap year nga moambak yun og 29. So yun sana siya pakahitaboa. Gani akong ipaambit sa inyo ha, base ni sa nakatunan po nadungog po nako no sa mga Catholic Faith Defender sa Cebu. O ako na ipaambit sa inyo ha, biblical nga explanation. So naot ko nga pamatia o sabta. Tuo mo, pwede. Kung dili mo mutuo, pwede gyapon. Ang importante nga ako mapaambit ning akong nakatunan kay kaya ding explain sa Biblia nganong naay 29, nganong na isa ka adlaw nga madugang nga mo na gitawag og leap year. No? O mo na atong tukion karon mga brothers. Ipaambit ninyo. So ingon ni ang istorya. Nay grupo sa mga scientists diya sa NASA nga ilag yun ang gituki. Gigamitan mo yun sa mga astronomers o dagko kayo, nag-imbento mo sila dagko kaya nga mga teleskopyo. Kanya gana nga mga teleskopyo, makita yun ang Milky Way. No, ganang mga ang galaxy na ba? Ang Milky Way na dito ang billion of stars. So karon na sila'y lugar nga gipangbutangan anang dagko kay nga mga teleskopyo. Diin ang structure base sa iyahang gipatungan fix. So building yun subot pasabot kontrolado sa mekanismo ang pagmove sa teleskopyo. Subot pasabot kayang-kaya nilang himuag record sa ilang mga angles ug unsa ilang mga nakita, unsang mga orasa, unsang mga taknaa nga lihok o nausab ang panlantaw nila. So makuhaan na nilang record. So mga group of astronomers na no sa NASA ang nahitabo na isa ka scientist pod nga Katoliko nga mo initubag nila nga matubag na sa Biblia. No? So karon ang nahitabo tingala man gyud sila nga inig leap year, inig 28 kay kada 28 dapat ang sunod nga pitsana 1 naman sa March. So kinahanglan ang formation of stars ana diha makita nila sa ilang teleskopyo. Wa gyud kanang mao gyud nga formation para sa inig March 1. Pero kung mag-leap year gali matingala gyud sila nga mausab. Naagi kausaban. Dili gyud formation sa mga stars para sa March 1. So mo na ilang gituki og maayo. Nganong naay nahitabo na i-explain sa kuan sa katong Katoliko nga scientist niya nga kuan mabasa man na to sa Biblia gud nga gipahunong sa Ginoo ang adlaw. Gipahunong sa Ginoo ang bulan. Diha gyud taliwala sa kalangitan. Nga nidagan ang mga oras nga ang adlaw nagpabilin lang nga nasa tunga. Una nga iyang gipaambit ang gisulat ni Josue. So basahon na to ang gisulat ni Josue. Josue 10, versikulo 12 ngadto sa versikulo 14. Ang nahitabo. So niingon niya ni ang gisulat ni Josue. Sa adlaw nga gihatagan sa Ginoo ug kadaugan ng Israel batok sa mga Amorihanon, si Josue misulti sa Ginoo atubangan sa mga Israelita. Adlaw hunong diha tungod sa Gibeon.
Bulan, hunong, ibabaw sa walog sa ayalon. Ang adlaw ug ang bulan mihunong, hangtod nga nabuntog sa mga Israelita ang ilang mga kaaway. Nasulat kini sa basahon ni Jasar. Mihunong ang adlaw sa kinatung-an sa langit ug wala mosalop sa tibuok adlaw. Wala pagayod mahitabo, sukad masukad nga ang Ginoo misugot sa mando sa tao kay ang Ginoo nakig-away man dapig sa mga Israelita. So karon gikwinta na sa mga scientist. Pagkwinta sa mga scientist ron, ang katong paghunong buok adlaw, ilang gikwinta. Karon ang nigawas kay 23 hours and 40 minutes naman. So kulang og 20 minutes. Wala may tuo ang katong mga scientist. Kauban natong Katoliko nga scientist, wala may tuo kay kulangan man. Napaningon ng katong Katoliko nga scientist nga naay mabasa aron makumpleto na. Nga mabasa nato sa Isaiah 38:1 ngadto sa 7. Dagaingon. Niadtong mga adlaw nasakit si Haring Ezekias ug himalakyo na. Iadto siya ni Isaias, ang propeta nga anak ni Amos ug ignan. Nag-ingon ang Ginoo, dili ka mamaayo pa ug mamatay ka na, busa pangandam. Miatubang si Ezekias sa bungbong ug nagampo sa Ginoo. Miingon siya, "O Ginoo, hinumdumi in taon ang akong pagkinabuhi nga matinud-anon sa imong atubangan ug ang kinasingkasing kong pag-alagad kanimo." Unya midagoy-ngoy siya pagayo. O giingnan sa Ginoo si Isaias, adtua si Ezekias ug sultihi nga nag-ingon ako ang Ginoo, ang Dios ni David nga imong kagikan. Nadungog ko ang imong pag-ampo ug nakita ko ang imong mga luha. Busa dungagan ko 15 ka tuig ang imong kinabuhi. Luwason ko ikaw ug kining syudara gikan sa hari sa Assyria. Gisultihan ni Isaias ang hari sa pagbutang nganha sa iyang hubag ug papilit nga hinimo gikan sa igos ug mamaayo siya. Unya nangutana si Haring Ezekias, unsa may ilhanan ug magmatuod nga makaadto ako sa templo sa Ginoo? Si Isaias mitubag, mao kini ang ilhanan nga ihatag sa Ginoo kanimo. Nga tumanon gayud niya ang iyang gisaad. Pabalikon niya napulo kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Ahaz. Ug natuman kini. So diha mga igsuon, ipaatras niya og pulo kalakang ang landong sa adlaw. So imagine nimo pulo kalakang, no? Nga ni atras karon gikwinta sa mga scientist na nitagma man nga mga 20 minutos. So na buo ang 24 oras. Muna nga ang nahitabo, ang katong tanang mga scientist nga nakasaksis ilahang pagkwintada, nituo na dito sa Katoliko nga astronomer ug nagpabunyag sila tanan pagkakatoliko. O nautunta nga ato ning pamalandungan nga kanina ang Biblia libro gyud sa kamatuoran. Una nga sa kung nituo mo ani akong gi-explicar, praise the Lord. Kung wala mo mutuo, praise the Lord lang gyapon. So God bless sa inyo tanan.